choice nimo na iya na single slash way anak or hard lang ka responsibilidad. Diri sa ta sa single no. Kana kung pagka single 40% lang jud na nako na choice, pero ang 60% nako ang choice. Kay wa man jud ang uyab. Wala gyud. Matingay ko di man ko pangit, di man ko gwapa kaayo. Lahi pa do mga manawag ta sa kanto ng mata. Psst, choy. Ba, uyab ba ko ba? Manam ta nagtagay ana. Ako, daghan ko kailan ng mga single. Ang uban na standard. Ang uban kay, laba pa sa kakatol sa kurikong ang ilang uwag good na. Gusto nyo makatila sa mga himaya ni Maria. O daghan po kong kailan na ay partner na asawa na bana og na uyab. Pero, ay uban, gusto muling kawas sa ilang sitwasyon karon. Kay, wala, ang una na ginawayan nila ang kwarta, mag-cheat or nagsawa na sila. Maibog ko sa matigulang manimba mong holding hands ba niya mapangutan na kabag unsa ka na nila pagatiman ilahang gugmano sa pipila ka dekada no unsa ang sakripisyo unsa ang pag-antos kay karon lahi naman kay bala man sila nga mag-antos man ka ana na kaya man nimo daghang babae o lalaki sa kalibutan mo na maglibog ko ba unsa man siya tinuod na meaning sa gugma at tinuod meaning sa love. Dili na puto sa anak unsa no pag-anak daw wa mo koy kahimo wa mo koy kaatbang ani na maghimo og bata. Ang kaplog ani, sa man ako ani, ako life puno na ako isa maghimuhimog anak. Pero sa akong edad karon no risky na kaayo na mag first baby ko, di risky na kayo. Ano sila sa una ba makapilod ako na mulapas daw ko sa panganod, pero nakatilaw ko Ginoo ko. Ni ungo tayo ko hantod atopra. Sa karon na panahon no, lisod kaayo makaplagan nimo ang tao na magkasinabot mo halos sa tanan butang pero ang ihatag bang puro opposite. Hadlok ba kag responsibilidad? No. Malog ba responsibilidad na pagtubo nato di sa kalibutan na natay responsibilidad mabatam tag matiguwang. Natay responsibilidad. Responsibilidad na ninyo na uyabon ko yung mga hawa mo. Mo na ginaingon nila na no one man in an island. So nadyo na gitak na ang Ginoo para sa imuha pero sa pagkaron na kung di ka maning kamot na may sticky na lang imong duga. Manimo ko na lang tae imong ihi. Amigason na nimo pagkatao kung di ka maguna-una o di ka mangimbisog og maning kamot na mga gagaya.